Gate 3. Gate 3 sa tumoy daw ta. Lakaw na doon lang na kinapuno. Hindi malakaw ma. Lakaw, diretso-diretso. Kami sa airport mga bay. Kung mother. Going to Manila kami. Na-out, hindi madali atong flight ron. Gate 3 tamadir sa tumoy pa gila ko. Agay. Kagigutom ma. Wala man. Hindi rata mga ulit. Gate 3. Gate 3 to 5.